kay makalong buha, ang matuod nga pagtuo sa Dios mo ay makaayo sa tao. Agi pagsugod palihog ng itlog, Itaasam sa ngalan ng mga ang tulong sa Diyos may kaya at lahat. Tungkol ang katakarias. Mga iksunod, karon adlaw. Tungkol kayo karon adlaw sa Ginoo. Adlaw ng Linggo ang atong Ginoo na balaw. Ipakita sa iyo ang tinunan ng mga pagdala sa Espiritu Santo. Kung isang piling ang adlaw sa kaluwasan, atong kalapit ng karon, inipitas ng simbahan, sa balang ng Sayusa, kumas atong ispo, dito, atong paraparang sa Bani. Sa tama ng bayan sa Espiritu Santo. Nag-upisa na ko sa Diyos sa tanan kaninyo mga igsoon sa una sa punong pagbuhat sa wala pagbuhat sa ngayon sala akong sala kusa naman mga ako sa Santa Maria ka sa tanang mga ilog ng santos sa kaninyo mga igsoon aron ninyo kung yan po sa Ginoo ng atong Diyos. Ano yung kanino pasayro kami sa mga kalakasan, tagap na kami hiya, dada kami sa mga Amen. Paloy
isaat ka naman. Ini ang mga ngayon, inaayos ang mga Kristo, yung mga magulog hari ng kanyang Espiritu Santo. Diyos, bakit ito sa kahapaturan? Pinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaiah. Ina ang nakabsan sa paglaon. Pag maisog, ukayaw bahadlo. Kuha na ang imong Diyos, aron kang panimalos. Sa imong kaaway, o iya ka mong luwason. Makakita na unya ang buta, o makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol, dawalagsay. O mag-awit ang mga amang sa kalipay. Kaya dito sa kamingawan, mutagayday ang tubig. Ug may mga sapa na sa disyerto. Ang kahiat to balas na init kaayo. Mahimo ng usa ka linaw. Ug ang naliki nga yuta, mahimo ng tinubdan sa tubig. Ug sa mga dakit, diin mo bang pupong lay mo tubo. O pinuyanan sa mga lubo. Manubo na ang mga sagbo. Ang maulong sa Ginoo. Salamat.
Gayun, kamo mga nagtuo sa ato halangong Ginoong Kristo, angayan ninyo pagdagat ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsingsing ug ulawan ug luhog pamisti, mutampong sa inyong pagsimba, ug mutampong usab ang usa ka kabus nga nagkagibdad. Kung tatlo ninyo pag-ayo ang luhog isti ug inyong kamukaniya, dili ka lingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan inyong kamo sa kabus, tindog iha ug lingkod diri sa akong tiyan. Nakasala kamo sa inyong pagpihig-pihig sa mga tao ug sa paghukom sa dili mataro nga paagi. Pamati kamo, minahal kong mga igsoon, ang Dios nagpili sa mga gabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaan sa tanan nga nahigugma kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumalang pagkaisa ng mga Kristiyan. Una, ibiya si Jesus hayod sa buod sa Tiro o nilakaw latas sa Sidon ngadto sa langaw sa Galilea. Agi sa yuta sa Decapolis. Ug may usa ka tawo nga buhol lamang. Nakidala sa pipila ng mga tao, ngadto kang Hesus, o gihangyo sila kaniya. Ang iyang kamot, itapion niya sa tao. Busa, ipahilayo siya ni Hesus sa mga tao. O ikurtog niya ang iyang mga tudlo sa dulunggan sa tao. Kunya, itutuhan niya ang iyang mga tudlo o iyang ihikat ang dila sa tao. O gihangad si Jesus sa langit, anang upaw siya o gingon sa tao. Ipatag na sa ato pa ablika. Diha-diha nakadungog na ang tao o naayo sa iyang amay mas niyang sulti. O pinahan silang tanan ni Jesus sa dili pagpanugilon niini ang bisang kinsa. Apan nilabihan nila nilang panugilon niini. O nagtingala pag-ayo ang tanan o gingon sila. Maayo gayon niyang pagkabuhat ang tanan. Bisang gani ang bungol iyang gihimo ng makadungog ug ang mga amang makasulti. Ama Ekson ng Ebanghelyo sa iyo. Ito ang matagal mo ibugato ng ato ang mga pagbasa karon. Ini naghagit sa nato sa matag usa ka nato din ang mapulong sa atong pagkahawang Diyos ng pahimano kamunay sa atong katawhanon kay hindi mo katawhanon kita epekto adunay atong kakulangan daghan wala na ito masabtis daghan ko wala na ito mabuhat. So ato mga pagbasa nagpasilahan bunikan yung ato karon ng sitwasyon sa ato karon. Hindi na ito manilong sa matapos sa kanato nga doon tayo mga buhat nga kung di na ito magta nga makapot apan bisit makapot. Kung matas magkahungan Diyos mas kinahanglan sa kadungay dili ka mabalaka dili ka mahadlok. Lagi na ngayon karon sa ato ang sa atong panahon karon, no? Atong panahon karon.
Pagdua ka tuwid na, ang atong panahon karon hindi ang panahon. At ang kayong kahingawa, wala ka sa mga tao, kahadlok. Hindi kami sa panahon karon. Anak ko mga balita, ang niabot, nato sa po kakaroon sa barangay, na anong maabot na po na balik po sa Isikyo. Na ako ang banay. Hindi ka sa mga pangitabo. Mga nagkadaghan. Alos na rin ang taong baksin, mga tao, baksin. Nagkadaghan mo nilo na mga pasok. Ano mga problema? Ano may nakaproblema anak? Karoon. Mga na nakahatag na ito kung tagul. Wala ka. Sa itong nahulak. Kadiin ito, wala kayo baksin na hindi pa abot sa itong barangay, sa mga katawhan, sa Internaso, Pilipinas. Hindi kayo daghan ang mga kaso. Apan karoon, nga ni abot ang mga baksin, nagkadaghan ang kaso. So parang pala hindi na ito, hindi ko tawag ka pahayag, hindi ko tayo na sinuwag itaw, kung ka na, sinahin mo, pahamtang na na kung mga sakit. Kundi rin, ato lang yung isarin, ano na yung pagkawa Diyos. Gani, kung ato kang mabati, dahil sa unang pagbasa ng Propeta Isaias, wala ang mga tao, hindi na sa Diyos, hindi ang mga malaka, hindi na ang kalang-katawhan. Hindi mahadlok. Kaya na ang buhos, ang luwas, ang mga tao, at mga kaway. Gikan sa mga kaway. Mahadlok. Ang pagpapag sa itong pagbasa. Kita Isaias. Kaya diya sa iyang magpahimang na ang katulong nagawat na kabsan sa paglaom. Anong walay paglaom ba? Walay siya magtuko. Kabsan sa paglaom. Na sa panunga, ano kay ka, buntahan ng ito, akaroon ng kahintang. Ako ang nasod. Ako ba kami, kanang balik ba kami ito ang normal. Na sanay, ang tabok. Ako ang pinag-pinag. Anong kapangtalas ng sarili? Pero ang Diyos, nagpasidaan, maisugol kita o bilit ang hatok. Kaya matod pa niya, luwasong kita niya, gitan sa mga kaaway. Ang mga dapat. Una nga, kitang tanan, ulo sa panghinao, monta, ginagawa ang kasulugan, isang tulong, sigurad tayo tuloy. Ang pagbanon ka, ang ito ang mahula na tulutin na gawin sa mga mensahe, ulo sa kahawag yun, makahatag ang tulugan ng halikon, makahatag ang tulugan kay Balot, niya parang mensahe, ang mga pagbanon. So, hinao sa ulo. Palihong sa mundo kita ang lahat na ito sa mga sa Diyos, ang mahal ng mga tao sa kanan, ang kukuha ng tayo sa iyo para sa mga kita, sa kukuha sa Panginoon, si Kristo, ang mga yan ang ay kapurihan ng Diyos, ikan sa Diyos, sahaya, ikan sa kaya. Matuod na Diyos, ikan sa Diyos. Sa pinayas na.
mahimong maayong masaksi sa Kristohanon niya sa isimbahan. Atong ihalad kaniya ang tanang mga panghanglan at kita mo yun. Ginoo, doon ka ang among pag-amuyo. Alang sa pinatibok ang simbahan, sa mga laikong nangulo niini, na mapuno sila sa kadasig o kalipay, diha sa pagsangya sa mensahe, sa kaluwasan na ilang ipaambit sa tanan. Makampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nagdumala, sa mga kanasuran, nga mutuhog sa ilang galamhan, ang mga Kristohanong mensahe, aron sila mutubag sa matinud-anong tawag sa pagkamalagaron, ngadto sa tanang katawhan, labi na sa mga nanginahanglan. Makampo kita sa Ginoo. Alang sa mga matagbuiki, na mahatagan o pinabuhi ang ehemplo nga ipadayag ni Kristo, ang maway nagsilbing ligon nga pundasyon sa pagmugna o kusa ka malinaw ug hapsay nga katilingban. Makampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-anto sa kawadon ug mga masakito natong mga igsuon, na magbalikon sila sa ilang pagtuo o pagsalig sa Ginoo, na mao'y tinubdan sa kaluoy o ugma o kahupayan. Makampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga makaplaga nato ang matuod nga kalinaw sa atong kasing-kasing o makanungayon nato mapagpakahimusa sa Diyos diha sa atong mga pag-ampo o pagdawat kaniya diha sa kantos nga Eucharistia. Makampo kita sa Ginoo. Alang sa atong personal nga katayuan, ato kinikihala diha sa kahilom. Makampo kita sa Ginoo. Diyos na mahal, tukuras ka mo yung tignan. Ano ba daw ang mga pagkampo? Sa inong mga kamot, ang tuya ng mga pinahanggan. Ano sa mga kayong pagkalit sa inyo? Sabang kami, ang sabaw, ang gulpan, ang simbahan. Ang ito ko, ibas ko, talay para mo. Ini ang mga bayo, ang madawat, pinagay. Kristo, ang mga Kayo mangingon alam ko pag
kami tanong na adlaw. Alam ko sa ulos, parwasan, ikalagat dito na mo. Sinabi sa kumatayo, kapag ng hinitin ng anak, na si Kristo among Ginoo. Ang naging higpit na pangis ko sa ulo ng adlaw. Mga kasalugan sa Santos na misa, magigasa ko sa simbahan. At kung wala kami pangit, karong dinhin at kasalugan, dinhin sa ibanan. Busa, sa mga kasaulog, sinutulong sa pagkalawat. Ang mga pariyaga ang pinasingkasin na magsimba kanino, pasalamat sa inyong pagduwas kagamo. O ang mahangang nun, padayon ang inyong pagdasig o pagdito ng kanamo. Sa pagtuman sa inyong kamuton, samtang papagat ng inyong hinampos, pag-anhin sa aming pati. Aron ang kasaulog, kami magkanina, kasampos lumisa. Ini aming kamayo, inaging Kristo ang mga Ginoo. Amen. Aron ang kampo kita sa mahanap ng ganito, ng matulong ng Diyos, karato sa Diyos. Nagapabot ang hinangkol sa pagbalik ni Kristo ang Angking harian, ang dahugang himayan, hangtod sa ang mahal na magluyon, ipadala ka na mo ang iyong Espiritu sa bumaw pasaylo, aron makahiyong sa kanyang tanan, diya sa pagpinahuray, o pagsinagtanin sa pagsangyaw sa iyong pinaharian sa bumaw patao. Kaya mga panaglalis, parang sinumpagyan. Nakapailan niyo panamang ikan sa usap-usap. Habangin kami sa pagkikulit, ginagis pagpinasay ko ngayon. Amen. O parang kita ang tinawan sa atong panagkulit. Sa kalibutan,
igsoon, mga pinakagobyo sa Diyos, nagawang kang sa masarap sa kalibutan. Mula ang katang bidakit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo nilawaan na inyong kalawat kalimutan ko. Ang lapas ni Kristo, kami pinakatapos sa kalibutan. Amen. O Ginoo, ang imong tulong naghatag ka namo sa kadasid o kinabuhi. Ibigasa sa imong anak, magpaamit punta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahapturan. Ini ang pangayo, sinasa sa mga Kristo, imong anak, mabuhay bahala ka kami sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahapturan. Amen. Orasyo ingrata alang pagbalan sa 2019 coronavirus. Diyos, among amahan, hindang kami kanimo sa among paminahanglan. Ang maghamit sa imong panatipod batok sa 2019 coronavirus. Mamikalas na sa daghang pinabuhi ug nakaapekto sa kadaghanan. Nag-ampo kami sa imong grasya alang sa mga tawang itahasan sa pagtuon sa kultura. Bukinugan ni virus sa iyo pamaagi sa pagtakbo. Diari ang mga kamutugunamunan sa mga nasa medisina na sila makatimang sa mga kapatid. Uban ang kanas sa kaagbo, ugadto sa pagamahan at ibadong ahensya na magita sa kaluhan ng suba ni sa dalaman. Nagampo kami anan niya ng mga katigan na sila mahibalik sa maanong panglawas. Hatagi kami sa grasya mga magbubulay alam sa kaluhan sa tanan sa pagtabang ni Adro ng Pangulan. Ini ang kamayo, inaali sa Ginoo si Yesu Kristo, inyong anak, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, ng panang sa mga Kristiyano. San Rafael Arcangel. San Luque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Carrizal. Sulod ng kasaulugan sa puso at mayako lang hindi na sa pagpasalamat. Halad at salamat ni Sir Sigil Basilio and family at sa mga grasya o mga panglawas na nadawa. Halad at salamat ni Sir Sigil and family alam sa mga grasya o mga panglawas na nadawa. Maayong buntag sa tanan. So kahapon, mag-meeting ang kami pero ilahan ipos ko ng ang meeting kay
Pastor gikan sa amo ang kuan son chairman siya sa ako masabo na sa tanang GTK sa Zone 3 sugod ni adtong September 1 to October 4, 2021 mao na ang celebration of Season of Creation 2021. Ang tema ani ang Hope for All, Renewing the Ecology of God. So giawag kita sa pag-apil ng maong celebration pinaagi sa pag-beautification sa atong mga kapilya or GKK, pagtanong og mga kahoy o prutas, mga gulay, bulak, herbal, mga tanog. Pwede mo gamit ang mga recycled materials like plastic, rubber, or etc. Thanks by Ibing Alvinda, Pare Social Action Coordinator. O dili lang daw dili sa simbahan pati na po daw sa atong panamalay. So atong ihatag sa Vice President kung sa iyahang marakan about aning kuwan. Magkakaista na, no? Muna, magpasalamat kita sa mga labang mga tagagawa mo. Kita gaan pila niya puso, at kung katalay na yung malawan ng tunay. O sa mga kirasya sa mga ating malawan, pinagitan din kaniya. So, siya kayo, salamatan sa itong kinabuhi, o gato siyang maanak. Sama kami ako ni Sarah, kagaya nga na, maulong ko siya niya. Ang madre, nagawag mong God nga ang matagikiki na mananong yun o kanang mga gulay niya. Naman tayo grupo kato sa mainit gani, muhangyo ang pugo ato nila na pinangal mo ko opera kita ato kung ipakita sa madre nga ang gikiki kay Maya ng opera ko sa ilaha. No? Ato po kay pagkita pa nato siya kay dili ang pud nga kuan kayo hamon ko na nato sa atong GTK o katilingban. Niya bahin gani atong maslili si Lulong nagihangyo na ko siya bilang respeto ko siya nga katong yaga rin diya sa kanang saluyo. Okay siya. Kay niya pa mas mayo gani daw harong nahilo. Magabi niya. Mahangin ko sa DYD na pinanglan ko naabot sila. Yang mag-save kang tao at daw sa tamang puno. Mao to, ang katulong ko sa painin, pinanglan kung mag-save ni o kanang tago, pinanglan naabot sila. Kaya ako po, ihatag ang dami ang tingog guy, si dami ko sa bapo ni kakuan ni sa itong natilipan. So, kadami ang yung ako kung malumog kasing-kasing. May punta-puntanan. Kasi isa sa mga patuloy ko ng teoriya, nag-ihatag ng day. So, ang Cebu probinsya sa Davao sa Finance Community Karantin Municipio, ikat ang pizza of Sumertilis hangtod sa pizza 21, 14 días. So, base sa akong nabalaan, balik kong sa dati nga isa lang sa kapamilya daw ang pwede makagawas. So parte sa simba, wala pa may update. Ako ito nasiguro ang mga postulado na sila ay nag-disability. So ako lang i-remind na ito ang Christmas o social distancing panahon sa kasalugan puno. So, ang bingkod sa nabala ng gahapon, ang talibana ng may nagtaas ko. Kaso, gahapon lang, as of gahapon, 110 daw ang capacity. Gahapon na daw. Pinagadagan ng Uswagan, 20. So, dahil pero sa Uswagan nga lockdown. O, so, katong nga, si Waso na ito nga, nagaligo-ligo naman ng kuhan. Kaya na may harang na. So, wala na siya, amping-amping lang na. Kaya namin natin ng meron. Mga edad-edara na, kaya na natin. So, kanto lang, dagang salamat. Kaya, sige ma. Base sa kuan, isa na sa mga kontrol nila. Kamanagod na kuan
isipyo kay para makontrol ang lihok sa tawag mo. Kung nanasikuan, base sa nabalaan ng mga ginan sa gawas, namin din nagtutupol. Mga ko ginas nila ko sa bindis parating sa Cebu yata, kung asa siya magkuhan. Kung negative na iyang result, pwede sa magkumparan din. Pwede sa magkaulit. Magpulutan na sa magkaulit. Ano lang? Mga aksyon, sumunga sa puno sa Diyos, magpaduli mo sa kitakalunan ng moderator, hindi usap. Ikaw ang puno na pagdulong para usap na. Magpatiling din ka na ito kung malimot mo ang ganang sa pinabuhi. Akit ng baraan ng kasalugan, ang Diyos kanunay, naglalang ng tanan. Sa ngalan Isang ng oras Ama, naman sa sa Anak, sa Espiritu. sa Diyos. Amen. Salamat po sa kalinaw, aron sa paghilupa, pagpalapat sa kanunay. Salamat sa Diyos.